Ato na puning paminahon kining atake sa usa ka magwawali sa 70 Adventist mahitungod sa Santo Papa aton tubagon pagkahuman. Tundok sa Roman Catholic Church sa Vatican City, ilang simbahan na anay rebulto sa Pope. Matuman gid ang tagna sa Biblia. So kini hinahinay ni sila aron malibungan sa bakat. Pero ang prophecy mutugan gid tinuod. Mao na nga basahon nato Biblia. Ipadayag kapitulo 13 bersikulo 14 ang pulong sa Dios usa pinaagi sa mga ilhanan nga gipabuhat kaniya sa unang mananap. Nalimbungan niya ang mga tao sa kalibutan. Isugo niya ang mga tao nga buhatan og rebulto ang una nga mananap. Ang una nga mananap itigpas sa espada apan nabuhi pa. O nabasa na nato ang Biblia klaro kayo na iningpo tugoon niya ang Amerika. Kay Amerika gamahanan sa niini nga time ug ang mga tao nalimbungan sa Amerika. Ug ang Amerika nagsugo sa mga tao nabuhatan og larawan ang rebulto aron simbahon. Ang ato ang dako kayong pangutana nining maong magwawali nga si Alvin Sanchez. Asa man ni nato mabasa sa Biblia nga ang Papa mao ang 666. Ilaha man lang ning atake sa Santo Papa nga ilang gitala sa ilang mga basahon, mga libro. Bisan gani Bible scholar ani walay ni pabor sa iyang hubad. Kung magisgot ka o kining gitawag 666, usa ka na ka anti-Christ. Unya ang Santo Papa dili man na anti-Christ, pro-Christ man. So bakak o usa ka dakong sayop kining winalihan nining maong evangelist nga SDA batok sa Santo Papa kay gusto lang niyang dauton ang Santo Papa sa Katoliko sama sa iyang founder nga kusog pod man daot. Kung unsa gani ang puno mao pod ang bunga. Kay ang ilang pagpandaot nga ang Papa daw usa ka mapintas nga mananap, aliporis ni Satanas. Ang ilahamang founder nga si Ellen G. White ang nag-una-una. Busa kay mao may ilang punuan, mausad ang ginabuhat sa membro. O diri na to makita mga kaigsuunan, dawi mo wali, dawi mo pasabot nga haom-haom lang sa Biblia. Kay kanang maong mapintas nga mananap nga gisgutan sa pinadayag, dili man intawon ang Santo Papa mo'y natungna ni ana. Sa kasaysayan, si Caesar ni Roman ang grabing niluto sa mga Kristiyano nitong 68 AD. Si Diocletian ug uban pang mga pagano nga emperor nga nigukod sa mga Kristiyano. Dili man ang Santo Papa. Wala may Santo Papa gikan sa pagsugod ug hangtod karon nga anti-Christ. Busa mga kaigsunan kitang Katoliko, magbantay ta og magpalawom ta sa tong pagtuon sa tong pagtuong Katoliko. Kay mao ni ang ilang ginahimo kanunay nilang atakihon aron makakabik sila sa mga Katoliko nga wa magtuon. Mao ni atong reaksyon. Daghang salamat o follow and share.